Kinsa ninyo dinhi ang nagsigig og tudlo sa mga bata na dili maayo ang premarital sex? Tasan kamo? Kana bang tininuod yung pagsulti ba? Bantay ha. Jutay ra kayo. Wa kaabot og ikanapuong bahin. Nganong wa man mo manulti kamong uban nga mga tiwasono na rabasan mo? Inyo lang yung pasagdan nga ato mga batanon magpatuyang lang anang ilang pagsunod sa ilang gana. Wala biya kayo, alarming na biya kayo ni. Kada nato diri Domingo magbunyag ta. Atong miaging Domingo 13 ka buki bunyagan, duhara ang kinasal nga ginikanan. Nya nay uban tagduha nay anak, wa lang gyapon makasal. Ngano man way nagtudlo nila? Muna ako balik-balikon ko gini dinhi hangtod mahuman ko dinhi 5 years. Tudloe ginang mga bata samtang wap ana magsugod og panguyab, sultihin na nadaan na dili gid na maayo ang premarital sex. Kanang sex human ra gid nagkasal. Aron mahimong balaan, dili mahimong sala. Na itudlo ta nagklaro.